guys, kan gina guys. What's up guys, pakit pa naman ang sa kadagan na kukuha sa lagat na mga kasagratan ng guys. Bueno sa bulan. Good size na punsita na. Good size na. Mara siya dari butang sulano na ito. Butangan ako magdagat kay dito kasi mga masawa. Kaya siya bili natin yung butang para ma-get na ito. Wala na gana. Ito na. Kuha na ito tubig guys para maklaro ninyo mga kasag. Power off ng suga. Ano mga kasag? Nagko yun. Good size na guys. Nana ko makita na yan ang good size na kayo. Dagko na kayo. Tawa. Dagko na guys. Ang mga dagko na nasa ilalom. Ang mga dagko bila nasa ilalom para unya ni buntak. At tatagnan po natin na suban yun. Tanan makabahin mga kaon. Pag kumana na guys, ato din ang hugasan din. Parang patik din na guys. Pagsuba naman nila ito. Ako nakaon nun. Hugasan sana ito guys. Patik din guys, hugasan tanak guys. Ulan nun ito. Hugasan na ito meron. Ayan, ulan. Challenge, ulan nun guys. Pwede makuha yung kuhan. Pwede makuha yung balas-balas. Kuha na. Ito na guys. Ito na yung butang guys. Ang uban guys. Pwede guys. Mabatsin guys. Guys. Ikan gina guys. Ikan gina guys. Guys. Tapos yun. Ano yun? Good size na guys. Wala lang itong ubang dagko lagi. Parang dagko na dagko na ito. Sangat na tubigas na buwan. Ginagawa na guys. Para hindi na pala tubig guys. Para ito na parang wala yung mga balas-balas. Paakan kita meron. Tabla kita meron. Mapaakan tayo meron. Ito may balas ko. Lima nih merupakan tanah